to Nang Bandens channel, guys. Hello, kumusta mo diha? So, naao ang akong mga anak, tulo ka buok, nya na ilang papa na tunga. Muna ilang buhaton gyud inig ka abot gikan sa trabaho, magingana na sila. Lingaw kay sila sa tanan. Sa ilang gibuhat, nag games. Lingaw kay na sila. Kada katong mouse ba? Mamala. Bali to. Yan na sila, guys. Magduwa-duwa na sila hangtod niya mahuman. Musaka na sila sa taas. Mom! Yes! Abi ako sa phone, Mom. No. Dili pwede magduwa. Kay dili man pwede magduwa kay di ko ganahan kay madaot niya ang mata. Madaot niya ang mata, dili pwede nga magsigig kupot sa cellphone. Dili ba ya pwede ang bata mag sigig tanaw. So dapat kuan jud i-control. Mao na sila lingaw kaayo kay diri ra na sila whole day sa balay. Teddy bear. Ay, wala na. Ang isa ni kat-kat sa iyahang papa oh. Na ni kat-kat. Dili ka to fluffy phone. So, Magka-kuan jud na sila magka sabot. kuano ni kanang ini? Mao na sila, guys. Mao na ilang bisyo. Ayo, bakit kani sponge. Unsa man na inyong giduwa? Ate, unsa man na inyong giduwa, ate? Ate. Ate Maymay, unsa na inyong giduwa? Si Ate Maymay. Si Kuya niya si Carmel Sky. So, mao na akong short video. Salamat, guys, sa inyong pagtanaw. Kung wala pa mo nakasubscribe kang Nang Bandin, please click the button below and subscribe. Thank you for watching, guys. Until next na sad. Bye-bye. Hoy, bye-bye mo, ate. Bye. Bye ng Bye-bye. bandins. Bye, Mama. Bautangan niya kung kanang kuan na hilinggirong isda. Nanakop sa ta. Manginhas ta. Bye-bye. Bye ng bandins.